Hapon mga kaigsuonan. Og happy Sabbath. Ania kami karon uban sa kong anak nga si Rodijan Francisco nag music ministry mi. Gikan mi sa Cebu, naabot mig Bohol atong Pizza 20 sa kining Pebrero. Og pagkahuman og asa kami maabtag Biyernes paingon sa Sabado, mundang na mig suroy mga kaigsuonan o mangita gyud mig simbahan kay aron matuman namo ang balaang sugo sa Dios nga Amahan sa langit nga ang Sabado angay gayong balaanon o kay ngadlong kapanghulayan mo iyang gipili para sa dua. Unya mga kaigsuonan, sa unang panahon, sa nag-edad pag 12 mga igsuon, nagpuyo mi sa Zamboanga del Sur Tabina sa una sa Pagadian, kauban sa kong amahan kay wa naman ko inahan kay mingbiya manamo akong mama tungod kay nag-away-away silang papa, ang akong amahan nagpadako. Nag-edad kog 3 ka tuig mga igsuon, wa ko naatiman sa akong ginikanan kay gihilantan o gitipdas ko, mao nang nawad-an kong kahayag. Wa ko nila naatiman mga igsuon, pero bisag inana sila mga igsuon, wala gihapon ko magdumot sa ilaha kay ako na silang amahan o ginahan. Pag ida nagdusi mga igsuon, naay Adventist ming bisita sa amo ang balay o atagan mig may pagtulunan may igsuon, gitudluan mig maayong pagtulunan bahin sa Biblia kauban sa kong mga magulang o tulumi ka buok igsuon, duha ka magulang nako gibautismuhan mi og dito sa dagat sa Tabina o kay ganahan man ko maminaw sa ilang mga leksyon, sa ilang mga tudlo na mga study, kanta. Ang kanta mga igsuon, maayong higala, balay sa kong amahan, wag yun ako na malimte. Pero pag abot sa akong papa, may ingon akong papa, nganong ning balhin mo mong laing tinhuan, nga, dili man kong musugot anak, magbuot-buot mong balhin, dili ta mo pakanon. Sige, undang mo anay mo pagka-Adventist, kay dili ko gusto, mabalhin mo. Pag human igsuon, ingon na ang akong magulang duha, Marita, day, kanang lakaw lang mi, kay di man tapakan tong amahan, mangita mig trabaho. Og ikaw nalay mga tubang sa mga pastor nga manhi. Og sultii sila sa imong nasabtan sa tong papa. Kay maulaw mi mo mga tubang nila, ikaw ray amo ang suguon nga maoy mo balibad. Mao to. Ingon nag maayo, ana, maayong adlaw. O ana ka pastor, o ako ni sister, musimba na mo, yung po pastor, ganahan ta ko musimba. Kay nabautismuhan ako, nadawat na akong kaluwasan sa bautismo. Apan ang akong papa, di mo sugot. Kay di man daw niya pakanon. Diingon ang pastor, okay, paabuta lang sister nga ang Ginoo mo pabalik kanimo. Wala ka masuko pastor, wala. Paabuta lang ang Ginoo nga mo pabalik kay mong Adventist. Mao to mga isuon, gibinyo ko sa akong mga iyaan kay aron ako'y anak mo agak maigsuon. Unya namatay na akong papa, diha na ko sa mga iyaan. Tod dugay na kong maigsuon nga nabulag sa Adventist. Pagkadako sa kong anak si Rodijan karon, mao na akong kauban. O nahimo naming Adventista maiso, nalipay nako. San asa kami mulakaw, mangita gyud may simbahan sa adlong Sabado. O naa na ko'y mga awit mga igsuon, akong binuhat kay gitudloan ko sa balang espiritu. Lipay na kong maigsuon kay nagpaabot ko sa pagbalik sa tong Ginoong Hesus. O, mao na itong igsoon, ang akong testimony, mahadlokon ta sa buhing Diyos, kay siya mosilot sa mga dautan, o siya magpangga sa mga matarong, o andaman tag balayong puloy-anan dito sa langit. O happy Sabbath, maying hapon.
O maawit kami igsoon. Akong awit. Ako ning sinuon ko ni Albert Gonzales. Kung kantahon. Kung ikaw may kahadlok sa Diyos nga nagmahal kanimo nga karon nagtawag balik na sa pag-alagad may panahon ka pa balik na igsoon o balik na si Kristo naghulat kanimo may panahon ka pa balik na igsoon o balik na si Kristo naghulat kanimo igsoon wad ang imong pagduha-duha kalimti na ang kahilayan kay siya ang kasaligan may panahon ka pa balik na igsoon o balik na si Kristo naghulat kanimo may panahon ka pa balik na igsoon o balik na si Kristo naghulat kanimo may panahon ka pa balik na igsoon o balik na si Kristo naghulat kanimo si Kristo na